Oy sister, unsa may atong Bible verse karon nga adlaw? Mga Salmo 136 verse 26. Pasalamati ang Diyos sa langit, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Sister, unsa may atong Bible verse karon nga adlaw? Hello sa tanan, maayong hapon. Mga tuang verse karon is gikan sa mga Salmo chapter 86 verse 15 nga nagaingon, O Ginoo, maluluyon ka og mahinatagon nga Dios, dili daling masuko kanunay mahigugmaon og matinag-anon. Sister, unsa may atong Bible verse karon nga adlaw? From 1 Juan chapter 4 verse 18. Higugma kita kay ang Dios man ang unang naghigugma. Sister, unsa may atong Bible verse karon nga adlaw? Kan 1 Juan 4 verse 8. Ang wala mahigugma sa isig katawo, wala makaila sa Dios kay ang Dios gugma man. Oy sister, unsa may atong Bible verse karon nga adlaw? 1 Juan 4 verse 7. Ang naghigugma sa iyang isig katawo anak sa Dios ug nagaila sa Dios.